Good news sa mga senior citizens sa Dakbayan, Sugbo. Dili lang duha kundi tulo ka buwan nga financial assistance ang iyong madawat na sa sunod semana. Ano yung report? Gipaibaw ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga madawat na sa mga senior citizens ang ilang financial assistance sa sunod semana. Gipasabot nini nga gihan-ay lang gyud ang proseso aron masiguro nga luwas ang mga beneficiaries ug ang mga taong mo distribute sa kwarta. Tulo ka buwan ang ihatag sa Dakbayan ngadto sa 82,000 ka mga senior citizens gikan sa Marso, Abril ug Mayo. It is Attorney Castillo whom I tasked to negotiate with Commission on Audit to waive the one. And I think Attorney Castillo is inside the City Hall. You can interview him to get into the nitty-gritty and the details. Madawat na nila? Ha? Madawat na ba? Madawat na nila. Gamay na lang po. Suma ni Attorney Jerome Castillo, ang City Treasurer, nga 90% na ang nahuman nga payroll alang sa rasoing cash assistance. Kung masugda na ang pagpangapod-apod, mamahimong mahuman nila kinisulod sa 5 ngadto sa 10 ka adlaw. Aron masiguro nga luwas sa COVID contamination, dili na papirmahon ang mga senior citizens. Ipaubos usab sa COVID test ang mga mo distribute sa kwarta aron sigurado. This will be non-contact, meaning wala na ipirmahan ang mga senior citizens. That will help reduce the possibility of infection. Plus, this will be done house to house if the situation would allow. Samtang kadto mga senior citizens nga na-lockdown sa probinsya, hatagan o kahigayunan sa city government nga makakubra gihapon inigbalik nila sa syudad basta makapakita og justification. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.